Langitong Amahan, daghang salamat niining kabuntagon nga kami naghiusa. Kabuntagon nga puno sa paghigugma. Kabuntagon nga puno sa pagsaylo. Ug kabuntagon nga puno sa kalipay. Kay kami usab na puno sa kinabuhi nga among giambit diha sa imong anak na nabanhaw nga si Jesucristo. Samtang kami naghiusa, panalangini kami. Atagi kami kanunay nga makakita kanunay sa gugma sa Dios. Makakita kami kanunay o magatuo kanunay sa buhi nga Dios. Una ang among pagtuo nga bisan man unsa nga mga pagsuway nga moagi sa among kinabuhi. Kami magmaligpon sa pagtuo sa buhi nga Dios. Ang Dios nga kanunay nagatiman kanamo. Ang Dios nga kanunay naghigugma kanamo. Ang Dios nga kanunay naguban kanamo. Uban sa panabang ni Birhen Maria, kami karon musugat sa buhi nga Dios. Ngunang ania kami karon Ginoo nagkahiusa. Puna kami sa paghigugma. Puna ang among kinabuhi sa kalinaw. Puna ang among kinabuhi sa kalipay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mayong buntag kaninyong tanan. Bakbakan nato ang nabanhaw nga si Jesus. Bakbakan nato ang nang malipayon karon nga Birhen Maria inahan ni Jesus.